mga kamidya, maayong buntag. O gani at karon diri sa Purok Santol, Barangay Santo Niño, Panabo City, Davao del Norte. Diin gisinati kagabi dungan sa pagbunok sa ulan ang pagbaha, no? Makita ninyo ang palibot nga puno sa tubig og atong lantawon sa unahan kung unsay dugang talan-aon. Mao kini ang presentasyon sa trahedya sa panahon nga may hadla kagabi samtang atong gisugat ang bag-ong tuig. Og padayon kita sa unahan mga kamidya. Mura manig no man's land, namingaw maning lugar ah. Og ato ang nakita ang ni ay balay diri nga nasudlan sa tubig o ang tag-iya nanilhig dito sa sulod o ubay-ubay pod nga nag-antos karon niining pagbaha mga kaigsoonan tungod sa bunok sa ulan nga nasinati kagabi eh. Kung ni ay tindahan diri nga maigani kay wala maabti sa pagtaas sa tubig ug ato ning pangutan-on ning tag-iya ba ni unsay gani pangana to choy okay kanong sa pa ni nagsugod ning ingon ini nga sitwasyon doga naman ni dere may unanin okay adi kagabi nga nag sa ulog ta sa pagsugat sa bagong tuig mo koy pag sakas tubig mo. Okay kay kusog man ulan no tabi asa gika ning tubig ni asa pa ulo man sa pa so naingon mo kag ganiha nga naandan na ni siya so kung kusog ang ulan ngunay ang presyo nga ato inyong masinati kung kusog ang ulan ya dako ang tubig sa pa masaka gid ni.